Hi guys, so karon na ako dere sa bookstore. Mone siya ang pinakadako na bookstore dere sa South Korea. Ginatawag siya og Kyobo Bookstore. So karon nako dere sa Korean language section. So kay magtarong naman daw ko og study. So magpalit ko ani. So daghan kaayo og books dere na for kids, for as in super daghan jud kay siya. So murag dili ang super bagsakan sa books. So kung mag-ato mo dere, nice kaayo siya kay duol lang siya sa Gwanghwamun na castle, I know, palace. So duol lang siya sa Gwanghwamun palace. So dali lang siya ma-access sa subway train. So as in, super lang siya, easy to go. And then, so daghan kay siyang tao guys, daghan kay tao dali na side. So naalam mo dali, ta-da! Nalingkod mo dali sa kilid kay, mangita ko og books para sa kuang Korean language. Char, maninuot na daw ko guys, kay murag hago na kaayo. Sige, pressure ang mga palibotar. Patanawan ta mo, laters, kung unsa ang nawong ani sulod sa kanina building. Actually, tuldo siya ka floor. Kanya mong gato andari is, bookstore. Sa second floor is library. And basta daghan pa siya. Napod siya yung dari ka ng gadget section. So, napod yung gadget section. So, so if hilig mo magpalit o books or hilig mo magbasa o books, so, kaniin yung hang perfect na ito andari. Inani guys, kadako ang bookstore dere. Dili jud ni siya mahurot og tuyok sa isa ka adlaw. So kailangan jud mo mabalik-balik para matuyok ninyo siya. Ana. So dere ang entrance, super nice. And then kana. So nakapalit na ko og book. Daghan kay tao dere kanang pero halos tanan jud tao nakamask, walay-wala nakamask kay namo koy policy diri nga kung dili ka magmask, dili ka kasulod sa any establishments. Grabe sila ka strict kay ga confident na manggod ang mga tao diri nga syempre gamay na lang ang ang kana infected, so mag-ano na sila, confident pa sila nga dili sila magmask. A few inches later. So, wala na ko nagpadayon og vlog sa sulod sa library kay Gijo Warden Sok no na dili daw pwede mag-vlog sa sulod kay tungod sa privacy sa mga tao nga naadipto ana side. So, west na lang ko nagpadayon nar. So, mo lang dito ako ang clip nga nakuha dito sa library. Kasagaran sa mga Koreans, hilig jud sila magbasa og libro. As in, from mga bata hantod sa tigulang, hilig jud, murag ilang hobby is magbasa og libro. Kay suma pa nila, ana sila nga, pagbasa daw og libro, moora daw na
ang way na ma-nurture nila ilang knowledge o permi sila ka ng murag continuous sila ang learning ba bisag graduate na sila, so murag hobby na nila ang magbasa. Kasagaran sa mga bookshops kay naadyod sila ng pagkaunan sa sulod, like coffee shop na ay juice section, na ay mga snack sections. So para while reading ang mga tao, na sila'y makaon, na sila'y mainom. So unlike sa tuang, tuang bookstore sa Pilipinas is bawal ang mga pagkaon sa sulod kay syempre basig mahugawan. But here, ilahang gina-encourage ang mga tao nga to stay and read books while eating, ana ang peg. So very comfy kaayo ang ilahang system here sa in terms of bookstore. And then also kasagaran sa mga Korean students, ang ilahang balay puno og libro, nana sila part sa ilahang room na as in tagtulo kadagko nga shelves na puno og libro. Tapos kana siya ng mga libro nga naka-stock sa ilahang balay is nahurot na nila og basa. And continuous gyapon ang ilahang pagbasa o ang ilahang pagtuon kay suma pa nila moora na ang bagay nga dili makawat sa ilaha. Diba? Char! Very ano kayo, very prophet. Very prophetic? Charat! Prophetic? And then, mola to siya, guys. So, salamat sa pagtanaw. And until next time, bye!